Kini mo'y pinakaligoon mga tats. Sa tanan building ako na videohan. Kini mo'y wa na hugno. Oh, natipak lang na. Pila na kalinog ni Agi ani. Matats, mo na ni Churas Jollibee oh. Di na jud ni Churas Jollibee matats. Kung nakita niyo na hugno ang Jollibee mo na ni. Oh. Naibisibin matats oh. Tanawa iglesia matats, wa jud tipak bisag isa. Pagkaligoon silang building, silang simbahan. Oh. Oh. Wa jud si maunsa oh. Mao niya sa kilid matats oh. Nya nautahan natin sa mga nakaswito no. Naa daw tulo ka tao dira nga na trap, buhi daw. Nakuha daw nila matats, na rescue daw. Wala daw namatay ang tulo ka tao dira. Og kini mga tats mao ni ang SM. Perting pagkabuaka jud. Bahak jud kayo oh. Diya pa. Ug dili lang kay kana, abot pa na didto. Mao ni pinakakuyaw mga tats oh. Pinakagrabe mao ni. Tama tats, di jud basta-basta oh. Upaw jud. Oh. Tanawa mo motor matats ha, mo tricycle na ha. Oh. Oh. Mura nagdulaan, kagagmay. Oh. Puro na mga tricycle diya. Ang mga tao na nakadlagan. Kuyo ni matats kung nahitabo alas 10 sa udto no or alas 12, perti yung daghan nagtao. Kung alas 10 nahitabo, perti yung daghan nagtao, mga trabahante, mga mamalitay. Kung nahitabo ang linog alas 10. Kini matats, taas naman kining buildingan ni. Pero wa jud maun sa matats oh. Ligoon jud pagkatrabaho, oh. Taas kay na ha, pila na nakandana na, pero wa jud matipak. Unya kini mao ning gaysano. Oh, tanawa. Wala sa maun sa matats. Oh, bag-o mo gunin trabaho ni. Matats, oh, ang kisisi. Tanawa. Oh, matats, gisiraduan na jud ang kisisi ha. Di na pasudlan. Grabe jud pagwasaka jud ayo, oh. Oh. Napay building sa unahan no? Wasak gyapon. Grabe, halos multa na nang damage. Sydney Hotel matats, wa kay magrabihan no. Pero nga tipak jud. Oh. Na kini mo'y pinakaligoon matats. Sa tanan building ako na videohan. Kini mo'y wa na hugno. Oh, natipak lang na. Pila na kalinog ni Agi ani. Igo rin to na natipak skilid pero wa jud na napiang. Oh. Ligoon kining gilyamak. Unsa pa ning tuiga yung buildingan ni. Grabe pagkalig-una ning buildinga. Oh. Og mo auto matas no, og dili lang kay kana yung nakita matas, daghan pa kayo, wala na nako maisa-isa sa inyo ano. Kay taas kay atong oras matas. So nakita niyo kung unsa ang tabo din sa Jinsan matas, diya? Duoy kayo no. Ang nakaapad ba diyan matas kay naa pa tay wa makit-an or naa pay natabunan nga wala pa makuha no. Dili na to mabalag kung asa dapat nga mga building. Basta halos yung tanan nga mall dito sa Jinsan. So karon medyo nagsirado sa sila sa karon kay ang uban na ni gisiraduan ang dalan kay dili pasudlan kay apa mo ginapangita no. So nakita niyo na ang likod diha. Otong Jollibee ganiya. So mula sa itong update ako sa mga tats.